Davao University, University Town, Musuan, Maramag, Bukidnon, Philippines. Sa mosunod nga pipila ka gutlo, inyong mabati ang mga taho sa mga panghitabo sulod o gawa sa atong nasod. Nahipos sa lawak balitaanan ning Sibihang, DXMU FM, dinhi sa Balita 88.9. Inyong mabati matag Lunes hangtod Sabado, gikan sa alas 6 hangtod alas 6:15 sa buntag. Ug karon ani ang inyong tigbalita. Higala may buntag pag-usab. Ania ang atuang Balita 88.9 hugna alas 6 ning Sibihang DXMU FM alang ning adlaw nga Biyernes, Hulyo 26, 2024. O kini ang inyuhang tigbalita, LG Iman Aninayon. Unang uluhan sa atong mga nagbagang balita. Sa atuang balitang lokal, CMU Department of Chemistry nang ginahanglan og unom ka magtutudlo. Gipangandoy nga atensyong medikal natubag sa hatod serbisyo caravan. Health workers sa Bukidnon gidasig mabansay sa maternal nutrition, infant and young child feeding. Og kahanas og kahibalo sa mga rescuers gisukod sa mountain search and rescue. Sa atuang balitang regional, Davao City Police Office Acting Director Police Colonel Marantan nag-courtesy call kang Mayor Baste Duterte. Samtang citywide full-scale shakeout drill ipahigayon karong alas 9 sa buntag sa Davao City. Sa balitang national, kaso sa leptospirosis gilaumang musaka sa mga musunod nga simana matud pa sa Department of Health. Walay personalan o walay politika, matud pa sa PNP Chief kang Vice President Sara. Samtang kapin sa 800,000 ka mga individual apektado sa Super Typhoon Karina ug habagat. Sa atong balita sa gawas sa nasud, Russia ug China gisugda na ang pagpatrolya sa Pacific Ocean. Samtang pinakagamay nga restaurant sa kalibutan makaplagan sa Finland. Sa balitang patigayon, kapin 260 hektarya nga basakan apektado sa haluag nga pagbaha ug mga pag-ulan sa Pilipinas. Sa balita sa paugnat sa kusog, Junmar Fajardo, usa sa labing ngilngig nga mga atleta sa Asya. Samtang Pacquiao, niabot na sa Japan alang sa usa ka exhibition fight. Sa atong balitang showbiz, Gerald Anderson, mi-rescue sa mga na-stranded sa bagyong Karina. PBB House, gibaha. Michael De Mesa na-stranded og 17 oras tungod sa baha. Nadine Samonte wala mahiubos sa GMA Network kalabot sa issue sa guest list sa GMA Gala 2024. Samtang pelikula ni Janine Gutierrez pasok sa Venice Film Festival. Sa atong balita sa lakat sa panahon, low pressure area gibana-banang anaa sa sidlakang bahin sa southeastern Mindanao. Samtang southwest monsoon nagaapekto sa Luzon ug Visayas. Higala mao kana ang uluhan sa atong mga nagbagang balita.
ug aniana ang mga detalye niini. Balitang lokal. Alas 6:09 sa kabuntagon, gikan sa Central Mindanao University Facebook page, nanginahanglan karon og unom ka contract of service nga mga magtutudlo ang Central Mindanao University Department of Chemistry alang sa first semester sa school year 2024 hangtod 2025. Gikinahanglan matud pa nga usa ka graduate sa Bachelor of Science in Chemistry ug preferably adunay PhD ug Master of Science in Chemistry degrees. Gipahimangnuan ang tanang interesadong aplikante sa pagpadangat sa ilahang application letter kang Dr. Rolito G. Ibalye, President Central Mindanao University. Ug kauban sa application letter, gipahimangnuan ang tanang aplikante sa pagpadangat usab sa ilahang personal data sheet nga adunay passport size nga photo. Ingon man TOR ug uban pa nga mga attachments sama sa certificates of employment ug certificates sa trainings ug seminars nga natambungan. Mamahimong ipadangat ang application documents sa CMU Office of Human Resource Management pinaagi sa pag-email sa cmuohrm@gmail.com. Ang deadline gitagana sa July 29, 2024 gumikan kay ang teaching demo mahitabo karong Agosto 1, 2024. Alas 6:11 sa kabuntagon, dugang bahin sa ato ang balitang lokal. Gikan sa LGU Bukidnon. Natubag sa hatod serbisyo caravan sa Provincial Government of Bukidnon ang gipangandoy sa katawhan nga atensyong medikal ni atong Hulyo 24 sa Barangay Tumaras, Kibawi, Bukidnon. Diha mismo sa tugaran sa barangay, giplastar ang lamisa sa nagkadaiyang partner agencies nga moasikaso sa panginahanglanon sa katawhan kung aha maihap sa 82 ang nakapakonsulta medikal, 17 ka mga bata ang natuli, 23 ang naibtan og ngipon, 26 ang nakapahimulo sa serbisyo sa Philippine Statistics Authority, 5 ang naka-avail sa serbisyong legal, 32 ang naka-avail sa SSS, 3 sa NBI, 9 sa Senro, 17 sa PSWDO ug daghan pang uban. Ang hatid serbisyo caravan nakaangkla sa Retold Community Support Program sa gobyerno pinaagi sa pagpasayon sa DILG sa tumong nga matumbok ug matubag ang gihikyad nga kinahanglanong serbisyo sa usa ka komunidad. Gidasig ang mga health workers sa Bukidnon nga mabansay sa maternal nutrition, infant and young child feeding subay sa RA 10028 atol sa gipahigayon nga second quarter joint PNC, MNOW o BNS Federation President meeting nga gipasayon sa Provincial Health Office ni atong Hulyo 24 sa Agriculture Training Center, Malaybalay City, Bukidnon. Adunay 17 ka lungsod nga nagsunod sa RA 10028, 48 ka breastfeeding rooms sa mga public office or places, 316 ka mga breastfeeding corners sa mga barangay ug daghan pang uban. Gisukod ang kahanas ug kahibalo sa mga rescuers nga nagikan sa 17 ka mga partisipanteng LGUs pinaagi sa tulo ka kategorya sa Mountain Search and Rescue Operations. Ang map reading, patient hauling, and proper endorsement of victims kini atol sa 5th Provincial Rescue Olympics sa Kaamulan Tree Park, Malaybalay City, Bukidnon. Ang maong aktibidades alayon sa 36th National Disaster Resilience Month 2024 nga gipasayon sa PDRRMD kauban ng DOH, 403rd Brigade Philippine Army o sa Philippine Air Force.
Balitang Regional. Gikan sa Davao City, ipahigayon na karong alas 9 sa buntag ang earthquake o tsunami simulation exercise. Diin kini ang pangunahan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office nga og gilauman matud pa nga pagasalmutan sa mga Davaoenyo gikan sa tanang matang sa establishmento, mapa government owned man o mapa pribado. Kay dumang gikabutyag ni Lindon ang kahas, ang acting division head sa admin o training sa CDRRMO ug head facilitator alang sa maong citywide full-scale shakeout drill nga ilahang ginalauman ang full participation sa katawhan. Subling gibisita pinaagi sa courtesy call sa bagong acting director sa Davao City Police Office nga si Police Colonel Hansel Marantan, ang alkalde sa syudad nga si Mayor Sebastian Baste Duterte kagahapong adlaw. Kay hinumduman kaniadtong Hulyo 15 lamang formal nga milingkod isip acting city director si Police Colonel Marantan. Kay hinumduman usab nga una nang gituboy si Police Colonel Marantan isip Davao City Police Office Director human sa mga kalit nga paghulip nila ni Colonel Lito Patay nga dulan 5 ka oras lamang milingkod o gagipuli niini si Colonel Sherwin Butil nga kay pinuras pa lamang gikan sa pagtuboy kaniya gipulihan gilayon kini ni Police Colonel Hansel Marantan. Balitang Nasyonal. Gikan sa Bombo Radyo, kapin sa 800,000 ka mga tawo ang naapektuhan sa pagkuso-kuso sa Super Typhoon Karina ug sa habagat. Sa labing bag-ong datos sa Office of Civil Defense, ana-ana sa 882,000 ka mga individual ug 183,000 ka pamilya gikan sa kapin 6,000 ka barangay sa tibuok nasud ang nag-atubang sa epekto sa tropical cyclone ug makusog nga mga pag-ulan. Mokabat sa 8,000 ka mga pamilya o 35,000 ka mga individual ang kasamtangang nagdangop sa labing minus 90 ka mga evacuation centers. Walay personalan o walay politika ang pagtanggal sa police security ni Vice President Sara Duterte. Kini ang gihimong pagpaklaro ni Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil sa pagpakunhod sa police security ni Vice President Sara sa mismong adlaw sa State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Matod pa sa PNP Chief, walay ka matuuran nga giinitan nila ang Vice Presidente kung diin mokabat sa 75 ka mga police security niini ang gipapha. Gilaumang musaka pa ang ihap sa kaso sa leptospirosis sa mga musunod nga simana atol sa nasenati ang pagbaha tungod sa mga pag-ulan sa Maynila. Kalabot ni ini, miapila pag-usab si Health Secretary Ted Herbosa sa katawhan nga likayan nga musulong sa baha tungod kay kini ang hugaw ug dili kini usa ka swimming pool. Kinahanglan matud pa nga bawalan ang mga bata nga magdula sa mga baha. Pagpasabot ni Secretary Herbosa nga dili makatakod ang usa ka tawo nga nataptan og leptospirosis apan makuha kining maong nga sakit gikan sa bakterya gikan sa tubig baha nga adunay ihi o hugaw sa ilaga. Dili lamang matud pa gikan sa baha apan makuha usab ang maong sakit bisan sa lapok. Balita gikan sa gawas sa nasud. Mitala og world record ang usa ka restaurant sa Lisalmi, Finland gumikan sa pagkagamay niini. Nakadawat og Guinness World Records ang restaurant nga Kuapi
Gumikan sa titulong World's Smallest Restaurant, gumikan usab sa gidak-on niini nga 86 square feet. Human nakalabay og 30 ka tuig, wala pagihapoy nakapildi sa nahisgutan nga record ug ang Kuwapi pagihapon ang nagpabiling pinakagamay nga restaurant sa tibuok kalibutan. Nagsugod na ang pinakauna nga joint patrol sa North Pacific Ocean sa Russia ug China. Lakip niini ang Bering Sea nga duol sa kadagatang bahin sa Alaska. Ang duha ka mga nasud makapila ka higayon na nga nagpahigayon og susama niini nga joint patrols sa mga milabay nga katuigan ug regular nga nagapalupad matud pa ang bombers sa Russia didto sa Bering Sea. Samtang sa tuang balitang patigayon, gipaubsan sa Philippine Rice Information System ang pagbana-bana niini nga kaluagon sa mga basakang apektado sa bagyong Karina ug mas gipakusgan pa sa habagat. Sa kasamtangan, anaa sa kapin 261,000 ka hektarya sa mga basakan ang posibleng apektado. Tungod kini sa paghupa sa bagyo og ingon man ang paghinay sa mga pag-ulan-ulan. Kagahapon lamang, kapin sa 421,000 ka hektarya sa basakan ang gibanabanang apektado matud pa nga standing rice crops apan gipausban matud pa kini og kapin sa 50%. Balitang Sports. Sa atong balita sa paugnat sa kusog, gikan sa Philstar. Niabot na sa Japan ni atong Martes sa gabi si Manny Pacquiao. Alang sa giatangan niya nga exhibition fight batok ni Japanese kickboxer Rukia Anpo karong Domingo dito sa Saitama Super Arena. Ang sangka ni Pacquiao batok ni Anpo nga kanhi K1 Super Lightweight Champion gikatakda sulod sa tulo ka hugna ubos sa mga lagna sa boxing. Bisan og usa lamang kini kapasundayag nga maghatod kaniya og milyones nga kita ang bugtong 8th Division World Champion sa kasaysayang magsagubang og malisod nga tahas ni Anpo nga mas bata sa edad nga 26 anyos ug mas taas sa gitas-on nga unom ka tiil. Mao kini ang unang aksyon ni Pacquiao sukad ni atong 2022 sa dihang nakig-engkwentro siya ni Korean martial artist ug video vlogger DKU sa usa gihapon ka exhibition match dito sa Seoul, Korea. Gihinganlan nga usa sa labing maayong mga atleta sa Asia ang Sugbuanong basketball star nga si Junmar Fajardo. Sa ika-21 nga siglo sigon sa sports website nga ESPN. Ang 34 anyos nga higante gikan sa lungsod sa Pinamungahan habagatang bahin sa Sugbo ika-25 sa listahan. Si Fajardo nagkupot og record sa 7 niini ka sa gunson nga Most Valuable Player Awards nga nagdayan-dayan sa napulo niya ka kampyonato sa PBA. Samtang sa tuang balitang showbiz. Gikan sa Philstar, nagmaya ang aktres nga si Janine Gutierrez. Gumikan kay ang pelikula niya nga Fantasmia, lakip sa ipasalida sa 81st Venice Film Festival. Ang maong pelikula, ubos sa direksyon ni Love Diaz.
Nakadawat og text message si Nadine Samonte gikan sa production in charge sa GMA Gala 2024 ug nangayo kini og pasaylo sa nahitabo human wala nalakip ang iyang pangalan sa guest list sa mao nga kalihukan. Giklaro hinuon sa aktres nga wala ra siya mahiubos sa GMA Networks sa nahitabo kaniya. Kahinumduman nga gisumsuman ang taho sa niaging adlaw human nagyaw-yaw sa social media ang stylist ni Nadine gumikan kay nakadawat og imbitasyon ang aktres sa GMA Gala 2024 apan wala ang pangalan niini sa guest list. Na-stranded si Michael De Mesa og 17 ka oras samtang padulong naunta siya mo pauli sa ilahang balay tungod sa dakong pagsaka sa lebel sa tubig didto sa Cainta, Rizal ni atong Huwebes. Gikan si Michael sa taping ni atong higayuna ug naatlan gayud siya sa kusog nga ulan nga maoy rason sa pagbaha sa nagkadaiyang dapit sa Luzon. Nakasulod ang tubig sa Pinoy Big Brother House. Gumikan sa nagsagunson nga pag-ulan dito sa kauluhan sa niaging adlaw tungod sa bagyong Karina. Niabot ang tubig sa kwarto sa male housemates o garden area. Sa taho sa ABS-CBN News, gibutyag sa business unit head sa mao nga show nga si Alex Asuncion nga gamay ra nga area sa PBB House ang naapektuhan sa baha ug luwas ra ang kahimtang sa housemates ug mga staff. Sa katapusan, lakip ang aktor nga si Gerald Anderson sa mga nisalmot sa rescue operation sa mga residente nga naapektuhan sa bagyong Karina. Nasigpatan si Gerald nga nitabang og rescue sa mga tawo nga na-stranded sa dakong baha dito sa Barangay Santo Domingo, Quezon City. DXMUFM, lakat sa panahon. Sa atong balita sa lakat sa panahon, gikan sa Pag-asa. Gibana-bana nga anaa sa 1,035 kilometers sa sidlakang bahin sa southeastern Mindanao ang low pressure area. Samtang apektado usab sa southwest monsoon ang Luzon ug Visayas. Tungod niini, makasinati og mga pag-ulan-ulan ug posibleng pagbaha ug landslide ang Ilocos Region, Batanes ug Babuyan Islands. Samtang ang Mindanao posibleng makatagamtam og mga pagbaha ug ingon man landslide ug kusog nga pag-ulan tungod sa localized thunderstorms. Higala mao kana ang unod sa atong balita 88.9 hugna alas 6 ning sibihang DXMU-FM alang ning adlaw nga Biyernes, July 26, 2024 ang katapusang Biyernes sa bulan sa Hulyo. Kauban ako si June Calamba, ang atong technician on duty. Kini ang inyong tigbalita. LG Iman Aninayon. Musunod na ang programa sa LGU Maramag. Kauban si Mr. Oscar Navasilia. Human niini. Stand by.